Maayong adlaw kaninyong tanan. Daghang salamat nga kita maminaw o nga kita makatuon gihapon sa pulong sa atong Ginoong Hesukristo. Aduna ako'y 5 ka apo. O kini akong mga apo usahay mga maldito. O kadaghanan sa ilang pagkamaldito, ako lang silang murag dili na ako pansinin. Kay ako silang gigugmag husto. Dili parehas akong mga anak nga stricto ko kayo sa una. Pero ang mga apo, dili. So, talag sila akong magkoreksyon nila. Talag sila akong mag-confront sa ilang mga sala. Dili ko balansi. Kadaghanan ang dako ang paghigugma nila. Apan kung magkasayop sila, hinay kong mo koreksyon. Ang atong Ginoong Hesukristo, balanse siya. Iya kitang gihigugma. Apan you know what? Kung kita magkasayop, kung kita magkasala, iya usab kita nga koreksyonan. So balanse siya. Gihigugma niya kitang tanan. Apan dili niya gihigugma ang atong mga sala. So mao na atong introduction karon. Karong adlaw atong tun-an ang gisulat ni San Juan nga may tungod sa usa ka babay nga makasasala o siya gipasaylo sa atong Ginoong Hesukristo apan gikonfrontar usab ang iyang sala. Pero balanse ang atong Ginoong Hesukristo. So basahon nato ang atong leksyon karon. Guys, naa na ba mo dinha atong abrihan sa sinulat ni Juan? Sinulat ni Juan nga sa kapitulo 8. Ang unang libro sa New Testament mao ang Matthew, Marcos, Lucas, Juan. Hinaut po unta nga na distribute na ang atong Bible karon ug atong tan-awon sa sinulat ni Juan. Unsa may tuyo sa pagsulat ni Juan nga kita mahibalo nga sa atong pagtuo o pagsalig sa atong Ginoong Hesukristo kita makabaton og kinabuhi nga walay katapusan. So, atong basahon ang sinulat ni Juan sa kapitulo 8. Okay guys, nana ba mo dinha? Versikulo 1. Unya, ang tanan na mauli, apan si Jesus miadto sa bungtod sa Olibo. Sayo sa pagkabuntag, mibalik siya sa templo. Mialirong kaniya ang mga tao, og milingkod siya, og nanudlo kanila. Ang mga magtutudlo sa balaod, og ang mga Parisiyo, nagdalag usa ka babay, nga hisakpan nga nanapaw, og siya gipaatubang nila sa tanan. Miingon sila kay Hesus, magtutudlo, kining babayhana nasakpan nga nanapaw. Sa atong balaod, nagsugo si Moises nga ang magbuhat sa ingon kinahanglan batuon hangtod mamatay. Karon, unsa may imong ikasulti? Verse 6. Gisulti nila kini aron pagbitik kaniya o sa ingon ikasumbong nila siya. Apan mitikubo si Jesus og misulat sa yuta ginamit ang iyang tudlo. Og samtang nagbarog sila didto nga nangutana, mituyad si Jesus og miingon kanila, bisag kinsa kaninyo nga wala makasala, maoy paunaha pagbato kaniya. Unya misulat siya pag-usab sa yuta.
Sa pagkadungog nila sa gisulti ni Hesus, nag-iyahay silag pamahawa og nag-una ang mga tigulang. Nahibilin si Hesus og ang babae nga nagbarog gihapon didto. Si Hesus mituyhad og miingon sa versikulo 10, haya naman sila. Wala ba'y nagpabilin aron pagsilot kanimo? Verse 11, wala, sir. Siya mitubag. Si Jesus mingon kaniya, kung mao ka na, bisan ako dili usab mo silot kanimo. Lakaw og ayaw na pagka sala. Magampo kita. Amahan namong langit noon, daghang salamat sa sulat ni Juan sa iyang giistorya may tungod sa kinabuhi sa babae nga makasasala o sa iyang confrontation sa mga religious leaders o ang pag-reaction sa atong Ginoong Hesukristo sa iyang sala. Ginoo, hinaut unta usab nga mahibaw-an namo nga kami usab makasasala. Tudloa kami, Ginoo, nga mahigugma kami sa mga tawo nga makasasala usab. Ginoo, hinaut pa unta nga among mahibaw-an ang imong kinaiya nga imong higugma kami apan wala nimo higugma ang imong sala, ang among mga sala. Ginoo, hinaut pa unta nga imo kaming hatagan og kasing-kasing nga malumo, kasing-kasing nga mutuo kanimo, kasing-kasing nga abrihan kung unsa ang diferensya sa among kasing-kasing. Ginoo, daghang salamat sa imong dako kayong grasya nga gihatag kanamo. Ginoo, hinaut pa unta nga imo kaming tabangan karon. Gusto namo nga ikaw ang among daigon. Nagaampo kami in the mighty name of Jesus Christ our Lord. Amen. Okay. So atong tan-awon ang atong gibasa. So, verse 1, unya ang tanan na mauli apan si Jesus miadto sa bungtod sa Olibo. Nakaadto kami dito mga pila na katuig karon. So atbang ni sa temple sa Jerusalem. Verse 2, sa pagkabuntag mibalik siya sa templo. Atong mahibawan nga kini ang panahon sa celebration, sa fiesta nila. Unsa man tong fiesta? Fiesta sa Tabernacle or sa Binisaya payag-payag. O miadto siya sa templo, mialirong kaniya ang mga tawo og milingkod si Jesus og nanudlo. Kini interesting ang verse 2. Dinhi atong mahibaw-an nga ang mga rabbi, buti pasabot ang mga teacher sa unang panahon, si Jesus teacher. Pero sobra pa siya sa ordinaryo nga teacher. Pero ang mga teacher sa una mulingkod. Ang mga estudyante mutindog. Mas maayo siguro na nga walay siya sa atong eskwelahan. Kay kung maglingkod-lingkod, ang uban dili maminaw, ang uban matulog. Pero kung magtindog, maminaw gid sila. So sa panahon ni Jesus, ang teacher maglingkod. So dinha nato mahibawan ang ilang kultura. So daghan kaayong nag-alirong kanina. So atong mahibawan nga usa sa mga character sa atong Ginoong Hesukristo nga gusto siyang mutudlo. And then verse 3, ang mga magtutudlo sa balaod o ang mga Fariseo. Kinsa man ni mga tawhan naibalo na kita ni ato na ning natun-an. Ang mga magtutudlo, kini sila ang mga leader nila sa ilang relihiyon. O kini mga Fariseo, sila ang mga murag haring gangis ni sila.
membro ni sila sa Sanhedrin, membro ni sila sa Kongreso, o membro ni sila sa Supreme Court. So dako ni silang mga tao. Apan atong nahibawan nga tungod sa gibuhat ni Jesus, murag ang paglantaw nila nga baliwala na lang sila. Kay kini sila mga tawhan na mga powerful. O nakita nila nga ang mga tao dina na ni Jesus. O nakita usab nila sa ilang paglantaw, sa ilang balaod nga gisunod nila pila kagatos ka tuig nga si Jesus wala mosunod sa ilang balaod. So miingin sila kining tawhana makasasala, dili ni siya gikan sa Ginoo kay wala sila mosunod sa among balaod. Si Jesus ang kahatag og balaod. Okay, kini sila mga tawhana. Unsa may himuon karon nila kay sige silang balak or sige silang plano kung unsaon nila pagdakop aron nga patyon nila ang atong Ginoong Kristo. So verse 3, ang mga magtutudlo sa balaod ug ang mga Pariseo nagdalag usa ka babaye nga hisakpan nga nanapaw ug siya gipatubag nila sa tanan. Wow, naa sila'y nasakpan nga naay babae nga nanapaw. Kadaghanan ana miingon nga ang babae na ibana kadtong lalaki usab naapoy asawa. Adulteries in English. Sabi niya siya, nanapaw. So, mingon sila, amo ni silang nadakpan. And then, verse 5, mingon sila sa atong balaod, katong balaod nga ilang gihimo. Ang usagod sa balaod, 10 Commandments, ang ikapito nga balaod, dili ka manapaw. Pero miingon sila din o ang balaod ila pong giusob, ilang gidungagan. Miingon sila din sa atong balaod, nagsugo si Moises nga ang magbuhat sa ingon kinahanglang batuon hangtod mamatay. Karon, unsa man imong ikasulti Jesus? Mao ilang gusto. Unsa man tong balaod nga gisulti nila atong tanawon. Sa gisulat ni Moises sa Levitico kapitulo 20 versikulo 10, Leviticus chapter 20 verse 10. Mao ni sa binisaya. Mao ni gisulti ni Moses, kon ang usa ka lalaki manapaw sa asawa sa iyang isig katawo, silang duha nga mananapaw patyon. Mao nay balaod nga gisulti dinhi sa mga religious leaders. So mao nay balaod. Pero unsa may problema? Ato sang verse 6, gisulti nila kini komentaryo ni John, gisulti nila kini aron pagbitik kaniya o sa ingon ikasumbong nila siya. Apan mitikubo si Jesus ug misulat sa yuta ginamit ang iyang tudlo. So unsa man gihimo sa mga religious leaders, mga tao nga nagdumot sa atong Ginoong Kristo, nga gusto ginilang kuhaon si Jesus para mamatay na apan dili pa man panahon. So nagplano sila. Ang atong Ginoo nahibalog unsay ilang gibuhat. Ang ilang gibuhat nga ilang bitko ng atong Ginoo. Dinhi sa ilang gidala, kinsa may ilang gidala. Gidala nila ang babae. Kinsa may kulang niini. Nganong wala man nila dalha ang lalaki. Nga ang gisulti sa Leviticus sa balaod ni Moises, kung ang usa ka lalaki manapaw sa asawa sa iyang isig katawo, silang duha nga mananapaw patyon.
Pero niini wala manila dala ang lalaki. So possibly nga kini set up, kini magic nila, aduna sila masama nga plano nga ilang gi-set up nga kining bayhana magkasala. O ila daw yung gidala sila. Pero sa ilang balaod gyud sa unang panahon, nga usa nimo makuha sila, nga nanapaw gyud sila, kinahanglan adunay duha ka testigos. Duha ka testigos nga nakita gyud nila nga naghimo sila. So, hain man ang lalaki nga magtestigos, wala man dire, wala man. So kini set up ni, himo-himo lang nila ni nga aron madakpan si Jesus. Unsa man siguro gibati sa babae nga sa dihang gikuha siya didto sa paglakaw niya sa dalan. Unsa man siguro iyang ang gibati ang kaulawon, siguro makaulaw ni gusto niya. O gipugos siya nga gidala, gibitad siguro ni siya sa atubangan ni Jesus. O samtang si Jesus gatudlo, murag makatingala nga kalit, murag kalit nga ilan ning gidala ang babae. Makaulaw siguro ni sa babae. Unsa man siguro gibati sa mga tao nga naminaw sa teaching ni Jesus, sa pagtudlo ni Jesus, nga kalit lang dinhay babae nga nahuli sa akto gyud. Unsa man rin gibati nila, siguro posible na suko sila naghusto nga kini ang gihimo sa babae. Unsa man siguro ang gibati sa mga leaders, katong mga Pariseo nga nagdala kaniya, posible siguro silang nalipay na sila. Nalipay sila, wala sila tingali nasuko sa sala sa babae. Apan gusto nilang ang purpose o aim nila nga masakpan nila si Jesucristo, ang atong Ginoo, nga mabitik ni gyud nila aron nga aron nga ilang pasakaan og sumbong ang atong Ginoong Jesucristo. So sa ilang paglantaw, wala gyud lusot na si Jesus. Kay kung miingon si Jesus nga kanang bayhana, kay ang gisulti nga ni Moises batuon. Kung miingon si Jesus, o sige batuon na ninyo, patya na. Naa sila ikapasaka nga sumbong mahitog ni Jesus. Ilang isumbong siya sa Romano nga siya ang gasugo nga magpatay sa babae. Kay walay otoridad ang mga Jewish people nga muhatag og sentensya nga ipapatay. So, di na yun makaiskapo si Jesus kay isumbong siya. O kung si Jesus miingon nga pasagda lang na siya, nakasala siya, pasagda lang na siya, o mabitik po nila si Jesus kay muingon siya, hey, ang balaod nato nga kining mga tawhana, kining bayhana patyong gyud. So karon ikaw nakasala na pod, kay sa usang sitwasyon nag-ayo ka usa ka tawo nga nagkasakit og 38 ka tuig, imong giayo apan sa adlaw nga Sabado o kana dako kay nang sala. So karon kung imo siyang paiskapuhon, ikaw usab imong gisupak ang among balaod. So di na gyud makaiskapo si Jesus sa ilang gihimo, sa ilang paglantaw. Unsa may gihimo ni Jesus? Unsa may gihimo sa atong Ginoo? Dinhi miingon siya sa versikulo 6, gisulti nila kini aron pagbitik kaniya og sa ingon ikasumbong nila siya. Apan
mitikubo si Jesus og misulat sa yuta ginamit ang iyang tudlo. Dinhi atong mahibaw-an nga di ay ignorante si Jesus. Maantigo di siyang musulat og nagtikubo misulat. Wala ta kay balog unsay gisulat. Daghang mga magtutudlo, daghang mga commentators sa Biblia, daghang mga scholars nga aduna sila'y mga gitagna. Siguro miingon siya siguro nga ang gisulat ni Jesus nga kamo sa makasasala. Siguro gisulat ni Jesus ang napulo ka sugo nga wala ninyo matuman, or sa ilang panahon di na sila ang mga skriba, mga think tank nila, nakahimo na sila 513 na mga balaod. Yung sila posible gasulat si Jesus dito para ilang makita. O posible usab nga kung unsay mga sala nila iyang gisulat. Tagna-tagna lang na. Apan si Juan wala niya gisulti kung unsay gisulat. So dili lang kita magsulti kung unsay gisulat ni Jesus. Kay wala man gisulat ni Juan. Makatagna lang ta pero wala ta may balo kung unsay gisulat ni Jesus. Mao ni muraog katingalahan. Sa sulat lang niya. Tanaw na to. Verse 7. Og samtang nagbarog sila didto nga nangutana, mituyad si Jesus ug mingon kanila. Kilantaw siya ni Jesus. Mingon siya, bisag kinsa kaninyo nga wala makasala, maoy paunaha pagbato kaniya. Wow! Amazing ang gisulti ni Jesus. Wala siya mingon, patya siya. Apan mingon siya, kung kinsay kaninyong walay sala, maoy unang mubato. Unsa man siguro ang reaction sa mga tao. Verse 8, misulat siya pag-usab. Wala ta kay balog unsay gisulat. Verse 9, sa pagkadungog nila sa gisulti ni Jesus. Powerful kayo ang pulong sa atong Ginoo. Dili lang nadungog nila, apan nadungog sa kasing-kasing. Mura og bangkaw, murag espada ang sinultian ni Jesus. Ang pagkadungog nila sa gisulti ni Jesus, kay bulumog sa netabo, nag-iyahay sila pamahawa og naguna ang mga tigulang. Nahibilin si Jesus og ang babae nga nagbarog gihapon didto. Kini matingala kita ngano man nga ang mga tigulang pareha nako siguro ang unang mipahawa. Posible ba siguro nga ang mga tigulang nahibalo nga daghan sila sala? Ang mga bata, posible ba siguro nga gamay lang akong sala? Pero atong makita dinhi nga ang gisulti ni Jesus nakatusok sa ilang kasing-kasing. Ang pulong sa atong Ginoong Hesukristo makatusok ba sa inyong kasing-kasing? Hinaot pa unta nga hatagag dakong bili ang pulong sa atong Ginoong Hesukristo. So sa verse 10, si Jesus mituyad og miingon kaniya sa babae, hain naman sila. Wala ba'y nagpabilin aron pagsilot kanimo? Wala, sir. Mitubag ang babae. Si Jesus miingon kaniya, kung mao ka na, bisan ako dili usab musilot kanimo. Lakaw ug ayaw na pagkasala. So,
unsa may gihimo ni Hesus. Kini atong lantawon kay si Hesus maubay atong paglantaw nga mura og wala tagda ni Hesus ang iyang sala. Mura og gipalakaw lang niya dayon. Apan kung ato ning tan-awon, atong makita nga balanse ang atong Ginoong Hesukristo. Dako ngayong gugma, apan dili niya gihigugma ang sala sa babae. Miun siya, mao ka na, bisan ako dili usab musilot kanimo. Apan bantayan nato ning gisulti ni Hesus, lakaw ug ayaw na pagpakasala. So dinhi atong masabtan nga si Hesus iya yung giklaro usab nga ayaw na pagkasala, na recognize sa atong Ginoo o iyang gipakita nga siya makasasala pod, nagkasala siya. Wala niya tagui ang sala, kundi iyang gikonfrontar. Sa in English, confrontation. Kadaghanan ka nato, dili nato gusto nga makipag-away. I-confrontar nato ang ubang mga tao o ang atong anak. Pero si Jesus, iya yung konfrontar nga siyang makasasala. Apan wala niya iduot. Mingon siya, lakaw ug ayo na pagkasala. Buti pasabot sa imong kinabuhi, maglakaw ka nga magbag-o. Ayo na pagkasala. Katong imong gihimo nga mahilig kag boys, wala ta kabulo kung tinuod ba gyudtong gihimo sa mga religious leaders, ayo na pagkasala. Iya tang gipasaylo. Apan gisulti gi-confront niya ang sala. Wala niya tagui ang sala. Mausab kanay buhaton sa atong Ginoong Hesukristo sa atoa. Basig wala nato mahibaw basig malimtan nato nga sa gisulat sa gitulo ni Hesus didto sa bukid, the blessed naay iya miingon siya. Akong tanawon, miingon si Hesus nga sa imo lang paglantaw sa babay, nga aduna kay paglantaw sa imong hunahuna nga ikaw makasala, nga naa kay buhaton sa usa ka babay sa paglantaw lang nimo. Sexy, lain ang hunahuna nimo. Mingon si Jesus, ikaw nanapaw na bisag sa hunahuna nimo. Miingon usab si Jesus, kung naa kay kontra, kung naa kay na-enkwentro, pero sa imong sulod sa hunahuna nga gusto nimo siyang patyon, miingon si Jesus, you are a murderer, nakapatay na ka. Bisag sa hunahuna lang nimo. So masubra pa sa napulo kasugo ang gusto sa atong Ginoong Hesukristo. Kay ang tanan God gikan man sa kasing-kasing. Ang mga masama nga atong buhaton gikan sa kasing-kasing. So ang kang Hesus, sa dina pa sa kasing-kasing, moingon siya, nakasala na ka. Gi-confront. So kitang tanan, dili na lang tamulantaw sa niining bayhana nga nanapaw, pero tan-awon usab nato ang atong kasing-kasing. Nga kita usab nakasala. Sa unang panahon, ang mga tao, ang mga leadership, bisa si Moses mingon, batuhon dayon. Dini atong makita nga si Jesus wala gahatag og sentensya nga batuhon ang babay, nga patyon. Dili usab siya maghatag natong sentensya. Apan mingon si Jesus, for now on, sa mga tao nga anaa si Jesus ilang kasing-kasing, there is no more condemnation for those who are in Christ Jesus. Kung naa ka ni Jesucristo, nga naa si Jesucristo sa imong kasing-kasing, walay condemnation.
nga wala na'y sentensya nga ihatag kanimo kay naa ka na ni Jesus, nalimpyuhan ka na sa imong sala. Usa sa mga tao, si San Pablo, nagsulat siya sa mga simbahan sa Efeso, nga ang Efeso, ang ilang mga kinaiya murag Hudiyo gyapon, nga mga balaod, musunod sila sa balaod, daghan silang himuon para malipay ang Ginoo. Apan si Pablo mayon kanila, for by grace you have been saved, tungod sa grasya sa Ginoo kamo naluwas, ikaw ako naluwas sa kasalanan, naluwas sa sentensya nga eternal separation, sentensya sa impyerno. Insa tungod sa grasya sa Ginoo o tungod sa atong pagtuo sa gihimo sa atong Ginoong Jesucristo dito sa Kalbaryo. Ingon siya, dili sa imong binuhatan, dili tungod kay ikaw maayong tao, tungod kay ikaw daghang nahimo sa kalibutan, dili tungod kay ikaw dako og posisyon, naa kay nahuman sa university, nga ikaw pasayloon sa Ginoo, kundili nga ikaw musalig, nga kita makasasala, pasayloon ta niya. Ang problema lang kay kadaghanan nato dili mutuo nga kita makasasala. Moingon sila, mas makasala, mas dakog sala si Tampulano kay kanako. O sige kong gasimba. Miingon si Jesus, ang akong gihatag ninyo, ang grasya, it is a gift. Gasa na, wala kay mahimo. Ako na ang gihatag nimo. Aron nga dili ka makapanghambog. So ang atong kaluwasan dili internal, dili gikan kanimo nga maluwas ka, kundi gikan sa atong Ginoong Jesucristo. Nga kauban niya ang amahan sa langit ug miani siya dinhi sa kalibutan sa 33 ka tuig. Nagpakatawo siya, ang Ginoo nagpakatawo. Ug iyang gihatag ang iyang kinabuhi. Aron nga ikaw ako makaadto dito sa langit nga iyang gipreparar. Mag-ampo kita. Amahan namong langit noon, daghang salamat sa istorya nga gisulat ni Juan. Istorya sa babae nga nakasala. Hinaut pa unta nga amo ning masabtan, among makita ang among kaugalingon, nga kami usab makasasala. Nga kami usab ang among mga huna-huna, kadaghanan mga yutan-on lang, dili espirituhanon. Ginoo, daghang salamat nga ikaw balanse, nahigugma ka, apan wala nimo higugma usab ang among nga sala. Ginoo, hinaut pa unta nga imong tan-awon ang tagsa-tagsa namo kaugalingon karon. Hinaut pa unta nga kami moduol nga na kanimo, kay walay laing dalan karon. Ikaw lang ang dalan sa kinabuhi nga walay kamatayon. Ginoo, nagaampo ako nga imong panalanginan ang mga tao karon nga naminaw. Hinaut pa untang Espiritu Santo mo'y magadumala karon sa ngalan ni Jesus nga among manluluwas. Amen.